Dili tanang criticism kinahanglan tubagon. Usahay adunay tawo nga gusto gyud makiglalis. Kung tubagon nimo, motubag pod usab. Hangtod nga ang gamay nga butang mahimong dakong away. Sa Proverbs 15 verse 1 nagaingon, ang malumo nga tubag makapahilayo sa kapungot. Dili pasabot nga mahadlok ka. Dili usab pasabot nga dili ka mahimong mubarog alang sa kamatuoran. Pero kinahanglan kita nga makahibalo kanus-a mo sulti ug kanus-a mo hilom. Dili tanang battle kinahanglan nga imong sudlan. Usahay ang pinakamaalamon nga tubag mao ang walay tubag. Tiktahi ang imong kalinaw. Kay kung imong tubagon ang tanan nga musaway kanimo, sila na hinuon ang nagakontrol sa imong oras ug imong emosyon. Piliya ang imong mga gubat. Dili tanang away nga awayan. Mayong adlaw nimo igsoon.